morning again. Diyan na pumigra siya, guys. Lamboy na dako pa. Dali. Wow. Hala, dako kay ang lambay. Hala, wow. Isda. Unsa na nga isda gang? Hala, wow. Hala. Di mo hikam bibi ha. Matunog ka. Adlo ko, tungod ko. Hala, wow. Ako, dapat nanguhana pa. Sa dagat, syempre. Layo ka kayo nanguha. Uban pa ka, di ka magsilbi. Oo. Di, kay kuan manggod ko magpakugos. Oo. Hala, wow. Kalamian ni Oy. May gamoy kaayo. Kain na pong grasya, ga. Kasag. Dagat kasag. Wala ka kasag. Kasag o di manik kuan kanang sa ano ni mga lambay. Hala, wow. Hala, wow. Gano man. Hala, wow, nagagawa si Papa. Makasulaan taog mapundi. Yes. Hala, thank you Papa Jesus. Thank you sa grasya Papa Jesus. Oy. Guys, oh. Wow, lambay. Dako kayo ang lambay, guys. Diapa, oh. Duha ka dagko gang, no? Duha ka dagko ang lambay, guys. Yan ay mga gagmay nga lambay. Naapoy mga kasag. Kung naputay mga kinhason. Naputay mga kinhason, guys. Diya. Ow. Naputay mga isda. Si kuan la nay kuan ayaw tunog ka si danggit di apud tay pasayan nga ganahan ni bibi la nay pasayan duha ka buk lagi Duho dagan una. o dagan day kununig pasayan ga bibi hala, wow ug mapuhon na tuning ununon na manigang ununon hala, wow ayaw matunog ka ayaw bibi hala. Dara guys, oh, gibit-bit ni bit-bitaw sabay ka totong ikat. Ni pa Sige na. Di na patay na na oy. Ay. Nara. Ko hawid ba? Okay, hawiri. Matusok ka ha. Hala, wow, ang lambay. Hala, kalami. Thank you sa dagat. Thank you Papa Jesus. Thank you for watching, guys.